Karon, naa naman sila sa 60% na request. So siguro less than a year mahuman na nila. Ron, kani usa ka evacuation center amo ko ni kinahanglanon kay sa panahon sa kalamidad aduna gyud maadtuan ang ato ang mga katawhan. Aksyon Balita! Ang imong kagawasan mahagtos kung ang kagawasan sa isig kaigon nahimugso na. Aniya na ang tulumanon sa radyo nga katawhan ang nagpalayo. Aksyon Balita! Akong hingaliban, wala ko'y gikahadlukan. Kaunang mga isyu o mga importanteng kasayuran nga may kalambigitan ang tanang mga miyembro sa katilipan. O karon, aniya ang inyong alagad sa kahanginan. Aksyon Balita! Ongoing na nga project. In fact, nag-submit na po ito billing ang ato ang contractor for ilahang percentage accomplishment. Kani gapadayon ron kani usa ka evacuation center amo ko ni kinahanglanon kay sa panahon sa kalamidad aduna gyud maadtuan ang ato ang mga katawhan. Labi na diya sa barangay Tapon nga vulnerable og storm surge, vulnerable pud siya sa wind o sa flood. So among ibutang dira hanon doon na lang dili na sila malayo kung pananglitan o na evacuation nga iamong ipa-implement kung adunay kalamidad. Pila ka doon siya pondo ani nga o kinigikan ni siya nga funds. Kaniron amo ni nga loan. So loan na namo in the amount of 100 million. 100 sa 100 million, 20 million para sa purchase of land, 20 million para sa site development ug 60 million para sa ato ang pag-construct ng building. Target ato ni mo. Karon naa naman sila sa 60% na request. So siguro less than a year mahuman na nila. Aksyon Balita!